Ako si Ricky Pablo, nga nagpuyo sa Purok Daisy, Barangay Palomok, sakop sa lungsod sa Titay, nga usa sa beneficiary sa establishment EI sa barangay under sa National Livestock Program. Sa sinugdanan, nagsugod ko sa panguma tungod sa programa sa Department of Agriculture nga dispersal program. Usapod ako sa nakadawat sa ilang programa sa dispersal program. Sukad niadto dito na ako nagsugod og pamuhi og baboy. O gikan ato dito nidyo ko na-focus sa pamuhi og baboy hantod karon nga tuiga 2024. Ang mga challenges lang sa pagpamuhi namo sa among mga baboy tungod lang sa niabot nga epidemya sa baboy nga mao ang ASF nga agi mig lockdown jud diri. Ang uban namong mamuhi ay nga mga igsuon ni pahuway jud sila pamuhi sab kay nga panic ug usab bahin sa presyo sab sa baboy. Salamat gihapon mi kay anaa gihapon ang DE Department of Agriculture kay na-overcome namo ang maong problema. Karon nga maka-overcome namo ang maong problema sa pagkakaroon murag nibalik na sa nagsugod lang sa normal, nagsugod na sab og balik ang mga less fortunate nato nga maigsuon sa pagpamuhi. Bahin sa record nato sa ato ang EI sa barangay, nikabat na og 700 ka pin kaanayan nga atong naserbisyuhan sa ato ang programa. Kung wala lang unta ang niabot ang ESF, siguro basin mo lagpas bata 1,000 ka pin o 1,500 ba, tungod lang sa ESF, dito murag nahina jud ang serbisyo sa EI sa barangay. Bahin sa establishment sa EI sa barangay, nagpasalamat ko kay ang among barangay natagaan sa maayong material sa baboy, sa bloodline, kwipo, bahin sa microscope, masubay kayo na mo ang quality sa semen. Dako kayong natabangan tungod kay ang among mga less fortunate nga mga igsuon, nakadawas sila libre nga similya. Dako among pagpasalamat sa tabang sa gobyerno, ay labi na gayod sa ETI nga mo'y nag-facilitate sa maong programa bahin sa similya sa maayong genetic sa baboy. Sa pagkakaroon, ana pagyapon ang nagpabilin nga usa nako ka butakal nga gikan sa ETI, pero pag kaedad naman siya, ana ko gi-replace pod nga ilang liwat kay mga superior genetic materials man gud sila mo nang diya jud ko ni kuha gyapon og para replacement para mapadayon pagyapon ako ang programa nga gikuan sa gobyerno nga makatabang ta sa atong mga less fortunate nga mga igsoon. Para sa mga kaigsuonan nato nga mga mahiligon jud sa farming, ako yung silang gi-encourage nga mobalik kag pamuhi sa livestock kay isa usab ka jud nga makatabang sa atong livelihood. Kay bisan ako dili gid ako gikuha ang pangadlaw-adlaw panginabuhi. Makapaeskwela ko sa akong anak tungod aning livestock. Total naman nato ang gobyerno, ato ang agriculture nga mo alalay, mo tabang kanato. Alang usab sa mga kabatunan nga wala pa kasugod sa maong livelihood, ako silang gi-encourage nga ani adiri ana ang atong panginabuhi nga mabuhi ta bahin sa farming sa livelihood livestock. Ako mismo, ako yung personal nga na experience nga isa jud kani makatabang sa atong panginabuhi.